Mga idol, nakaabot na tayo sa Karaskal, dito sa may LCA Hotel. So makita nato diri ang ilang pinakagwapo nga view. So karon mga idol, laag na puta ron. Hanap tayo laago na ni dito sa Surigao Sur. Laag-lag ta dito sa may Karaskal. So natay gipaabot karon diri kay pick up on ra ko diri sa among sakyan nga service no. SUV gyud na mga idol, maka-try na pud sakayan ng mga SUV ba. Iwa pa ko katistingan ng mga sakay-sakayan na diha ng mga pick up ba unsa pa ng mga service diha ng mga ano mahalo no. Mo try ta karon mga idol. So nagpaabot ta diri sa may Crispy King diri sa may Atbang sa Gateway Hotel. Diri sa checkpoint. Oh, diri ko nagpaabot ng tawang view mga idol. Okay, ito ara mga idol. So padulong na dito sa may subdivision mga idol. Sinisa Heights. Sinisa Heights dai. Mo na siya mga idol. Awa ko kabalo sa mga pangalan na mga idol. So diri ta sa Crispy King mga idol, diri Atbang sa Gateway. Mustambay ta diri kay gihagoy ko kumabot nila kay unya pa to dapit so mulingkod ko diri na nanggid ko sa mga crew diri sa Crispy King diri sa may checkpoint Atbang sa Gateway. So naratong pro sa atong Crispy King diri no. Sa atong pag-istambay diri mga idol, nakita nato kung sa kalimpyo ang ilang kanaanan diri sa Crispy King. So ang pintura grabe ka light kay kulog no. So ang ilang pagluto sa ilang manok, grabe kalimpyo. So doon kalimpyo ang ilang salog, way mga isa pa na no. So grabe yung kagana ang ilang pwesto diri mga idol. Kung gusto ka nga mo order kag mga manok nga crispy, naa tanang part diri nga mapalit nimo. So kung gusto ka mukaon, ani lang mo diri sa may Crispy King diri sa may Gateway Hotel Atbang. Diri sa may checkpoint. Pag punong nimo diya sa may checkpoint, matik na Crispy King diri. So, lakon ra nimo mga idol. Kadulong diri para makakaon na kag Crispy King. So, ako ipakita mga idol ang ilang mga parts sa ilang mga manok no na mga crispy. Nailiog, ug naipako, nailegs ug uban pa. So, ang atong magluto ay diha mga idol, starring gyud na siya mga idol. Siyempre, iya gyud ang giluto sa kinasing-kasing para ganahan kamo palit diri mga idol. So karon mga idol, nakaabot na diri sa Karaskal, diri sa may LCA Hotel. So makita nato diri ang ilang pinakagwapo nga view. May Christmas tree mga idol. Napoy mga bonsai plant. Dana kay na siya mga idol. So ingabot mi diri karon. So magkuan mi sa among mga manok para i-derby. Sa atong nahimutangan diri mga idol, naay mga fish pan diri mga idol. Naay daghang isda, kuy, goldfish, ug uban pa. Di lang maklaro mga idol kay ngit-ngit. Toy kuan niya, red cup. Sa ang ilang kuan man ni kaning gitawag nila kuan. Session hall. Ana kay ang ilang kuan diri. Hotel. Now, dia padulong. Dili binso. Tulo. Isla na inon si Baldo. Sa kan siya no. Lantaw dia. Kali ra magkawa. Tol! Tolande! Ajo kining tulog. Jawa na sa tako sa kanal ko, papabusit-busit. Balik ta dito, balik ta. Uy, aga jud. Kali ra panaw. Jawa na sa tako. Ato raw. Baboy. Dito. Amerikano wala, Amerikano. Kay tagtanaw nila ano mga eagle. Mao. Sige. Salamat. Dari. Dari kuya. Pangita ka na mo ya.
Mga idol, malamig panihapon, malamig kaon. Nagsabot mo yung nagpalit mo din mo nung. Ang tao damong dalong dito sa among gistihan nga hotel. So, nakay na dahil nito sa bad. Sa isinta to. Sa isinta mo na talas. Sige. Masakay na ta mga idol, masakay na ta. Masakay na ta. So, naabot namin mga idol sa Oasis Hotel diri sa Karaskal. So, ngayon kog inform. Utangan ako dito sa gwardiya para makuha na ang among mga manok mabantayan po. So, successful kayo mga idol kay ang kuha na mo diri sa hotel kompleto day. Nay baso, nay mga heater, nay plato, bisag unsa imong gamiton. So, way problema di ay mga idol. Muadto na mi dito sa lobby para makakuan mi sa among mga kinahanglanon. So, dire ra ko to bugdaghang salamat mga idol. Paabot ng hit-hit mo dito gud.